Uli bitaw ni sa bukid. Balo mo ko. Uli man ni sa bukid. Uli di sa bukid. Oh. Diba nila nalimpad? Alad man siya. Tunto ka ha. Ate maklaro, makita mo ko post mo mami. Sige lang, good. Gwapo man ka. Makita mo. Imanambal na niya eh. Wala nang balay naman eh. Ako ba lagi nga ko, basta mahadlok na good. Dito ay na. Basig na togra na, togra. Mas mayo noon. May banan ni. Samo ka Lagi mo. mong dilak yung balhin na ni mo. Paminaw ni NGO. Saba. Mata na Mas mas mama ni. nanay. Namihilak ka, ikaw na po. Gigilak. Alalak, kampo lang. Hilog na. Manguli na taron. Paano kay damay ka? Patay na. Sudan? Patay na. Imunta na, patay na. Kabalo si Injing patay na. Sator, riputinit, pero rutas salban. Elena! Elena! Bungkag. Kabunggag! Elena kabunggag! Elena! Sunod, Elena! Amahan! Sunod! Amahan! Pasaylo ako. Di na ko masulod aning lawasa. Amen. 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 Elisa! Elisa na, Elisa. Elisa! Elisa! Buhay ka pa? Kay. Saman. Usbon pa nini mo? Pilisa! Tubag! Sayo. Oh, de. Usbon pagi di ay. Be? Usbon pa nimo? Be? Usbon pa nimo? Ano pa di kagihapon? Pilisang golo! Usbon pa nimo? Tubag ako! Usbon pa nimo? Usbon pa nimo mamarang!